ko si Charina, ginaingon, bahala og pobre ang lalaki nga gipuli ko nimo kay buutan siya og matuod nga nagmahal nako. Sa nimo kay imong giusika ng akong gugma nga ako na untang gipahinungod nimo. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Ay, muduhan naman ko ka oras, nga nagpaabot din sa gikasabutan namong mag-abot, pero o pa maging si Larry. Tawagan ang iyang cellphone, di sa makontak. Offline siya. Ay, di nagitingali to siya mo abot. Mubalik na lang ko sa giparkingan sa kong auto, Muuli na lang ko. Miss! Miss! Ako yung magitawag, mister? Yes, imong bitaka no? Ay, hala, ako to napitaka. Ay, hala, nasiyang kamot. Niya na ta sa giparkingan sa kong auto. Ayaw ko giyato sa mo may uwaw sa taan. Ay, ikaw, Gyud. Ako pa man gani angay nga mauwaw ni mo. Kaya imo kyung gibalik na ako nga akong pitaka nga natagak. Oo ko na. Jusmil ba yung sud, ani? O niya, wa pa gini mo dawatang o sa kalibo nga ako untang ihatag ni mo. Isip pa salamat. Ay sus, lain kayo masuhol ta ng igor mo tagapunit sa pitakang laog. Maupitaw nga ihatod ka sa inyo. Sige na. No. Sige na. Basta ihatod ka, ha? Ako Sige na. Sakay na. Kaya ihatod ka sa inyo. Sige na, Jason. Mao din ang inyo? Oo, ma'am. Payag na taon. Buong gitaon kong giyato din sa akong payag, mamoy. Okay, Raoy. Sige na, dawatan ning 2,000, Dinisukol, ha? Hatag ko ni, isip pa salamat. Sige na, Jason. Dawata ang kwarta. Sige, mama. Ako lang dawaton kay tinuod, ma'am. Kinahanlan pagkwarta ron para tambal sa kong tatay. Unsa? Sige, okay ko. Dawatan ni. O, tanas sa inyong taas. Gusto kong mutanaw sa imong tatay. Salamat sa kwarta nga gihatag mo sa akong anak, Ma'am Charina. Makapalit na gyud ko og tambal ugma. Nganong ugma pa manoy? Nganong ugma pa mo palit ni Pablo? Di ba Pablo mo yung ngani mo na no? Oo, Pablo nga sa kong tatay, ma'am. Ay, ugma na lang ko palit, ma'am. Doon na pa man ko itiwasunon diha para karon. Kalain sa kong pananaw, Kabagal kin sa tubangan ni Jason ay klaro kay kadako kayo niya taas. Ma'am. Aha? Sorry, mo kung gituktukan ug mayot tutukan ko nimo. Kung gitutukan ang akong sige, ato na lang ko, ha? Dako nga kong kalipay nga nakailat ka karong adlaw, Jason. Nalipay kit kaayo ko. Maupa, wa ni mo atupang ang imong uyab nga miadhi sa bay kaganina. Naglagot ko niya, ma'am. Wa ko niya tungaha sa mong sabot atong usang adlaw. Unya karon, mupakita siya nako aron makig-date nako. Makalagot. Unya kay dahigugma ka magkaha niya. Yes, me. Pero makalagot siya. Sige lang ko niyang insyanon sa mong date. Basta kung masuta ko gani nga may lain siyang uyab, buwagan gid ako siya sa hingpit. Og mangita ko og paagi nga mauyab nako ang lalaki nga ako nakaila, mag-uhay lang. Nga kanunay nga niya sa kong una-una, mami. Si Jason. Oh, Charina.
Unsa, iha? Mo na, ma'am. Pobre siya. Apan kibati ko nga, nagkagusto ko niya. Ay, klaro haon ang inyong relasyon ni Larry kung okay pa ba mo o nakabusod og lain nga relasyon. Abi ko ba, di ka na lang gid mugukod na ako, inig paglikay ko unta nimo. Ako nagduda ba yakit ko ha nga may lain kang uyab? Wa taong dayo, sorry na. Ikaw rin akong love day. Di na tayo mag-isgot pa niya nagbati. Okay. Yan na tayo sa sukit ng motel, day. Kahian na naman nga ako, day. Ay, kadugkalo naman eh. Kalun. Kadugkalo kasi Kalun ang imo nga gamay nga way lami. Sige pa, Larry. Muta, gining imo, day. Lapit maayong ako. Ayaw nungi. Larry. Ako na si medyo kiha, day. Dili ko. Pati ng imo. Di ko malipay, ana. Lapit na lang ako. Ako na rin ikaw ang imo, babe. Lami na kayo ikot. Hoy, lami. Bati. Unsa? Mawala day, Charina. Hindi uyab day lari ang akong uyab. Dugay na sila nga uyab. Mga ni ako karon suldihan tika. Huwag yun tika. Inang imong uyab nga. Buwagan niya si Janet. Ang dili ko siya mapatay. Di ay ha. Daan pagkit ko nga may uyab gid siyang lain. O gina ko manghilabot niya. Tungod kay gikan karon, giputol ko ng among relasyon. Tabangin lang taong ko nga iyang buwagan ang akong uyab. Nadanimang doon niya si Janet kay sige hamig hatag og kwarta. Ang inyo siya nga buwagan niya si Janet. Ang dili ko mahimong kriminal. Wala ko'y labot kung unsay buhaton mo niya. Tungod kay di na ko niya. Ma'am Charina. Bahala o babae ko, Jason. Apan ingan ta ka gusto ko nimo. Ug ikaw ang ipuli ko sa mabudhion kong uyab. Ma'am, ang tinuod sa do. Mahal mo sa tika. Pero mauwaw lang ko kay lain ka mong uyab ko nimo, dato mo ka. Samtang ako pobre. Pero gibati ko. Nahigugma ko nimo. Salamat, Jason. Mahal sa taka. Sugat na nagkaila. Ikaw na ang niapirmi sa kong una-una. Ikaw na, Jason. Karoon pa ko makatutoy o babae, ma'am. Lamiyaw eh. Ako na sa upo sa nga, Jason. Una ko ko'y pati. Sakit to. Oo, ma'am. Bugin siya ko. Ang gusto, ang butila ko. Siya mga iliwan. Wow, kakilok si Bambungot. Ang galaway ninyo mo. Ang galaway. Hindi mo, Nakuha ng imo niya, guys. Muna yung akong gipalita. Jason. Kay kalamian ako. Pasot na, Jason. Sige na.
Mawali pagdugo ko basta makatilaw ka lang imo. Sige na, Jason. Jason. Ipasunan na to. Oh. Kahukutan niyo. Kahukutan niyo. Jason. Lumingin mo. Kahit sa imo. Dito ko may bati og kasakit nga hilabihan diyang si Jason ang akong gika-sex. Buot makigbalik na ko akong uyab pero wala dyan ko makigbalik niya kay wa na siya lamit para nako. Mga katubang kasama, ang kaagi ni Charina, dinining tulumanon. What's the style? Wa na ilami style. Kini mo sugilanon gisuwat ni Jay Badayos, dalit sa RMN Drama.